Ang gabi sa tanan. Okay, sa John chapter 15, verse 18. Wala na natong basahon. Remain I seated lang. Okay na ana? Okay, John 15:18. If the world hate you, you know that it hated me before it hated you. Let us pray. Heavenly Father, salamat Lord sa gabi on. Salamat sa opportunity na po, Lord, gihatag maghahatag na ako, na ako makawali sa imong pulong. And we pray, you know, nga ikaw makahatag yun na mo. O ang ayan, karong happy una, Lord, sa pagwali sa imong pulong. Please cleanse us, Lord God, by the precious blood of Christ. Na sa pagpaminaw nila, Lord, nga sila mabless po. Kaya tungod ikaw ang nigiya dali ako, Lord God, nga pinagi sa Holy Spirit, nga mag-guide dali na mag -guide, ako, o dili ako ang kaugalingon, dili akong kaalam, maoy ma-hatag Lord, kundi gikan gyud ka nimo Ginoo nga akong empty akong una-una ug kasing-kasing karon nga mafeel pud sa imong pulong ikaw magiya diri kan ako Ginoo o sa matagusa, magkalipay sa pag paminaw sa imong pulong karon sa pagdawat sa imong pulong Lord God amo ito gyud tanan da kanimo sa ngala ni Jesus nga mabugtong manluwas amen okay niingon diri sa 1518 if the world hate you you know that it hated me before it hated you. Susuko kayo tanong nga, dili ta paminawon sa mga tao, imbis nagtinarong na ta sa atong kinabuhi, nga naglakaw na ta diha sa kabubuton sa ginoo, sa commandments sa ginoo, pero ang tanaw sa mga tao na to is, nabuang naman na siya. Wala naman na siya sa yung tarong na pangutok. Kay sa una, mo niyang kinabuhi, dindot na kayong tatu, karun, gihate na hinuon siya sa mga tao. Sa una, mag Nakiglakaw siya sa kaning kalibutan. Baka may pa sila no, nakakita pa sa kusaban. Ang pangutan, nakita kaha Nakita ba nato atong kaugalingon nga kung nagsunod pa ko aning pamaagi aning kalibutan na kung akong gipaalaw ang kalibutan nga mulove diri nako, ako unsa ka mahitabo nako sa unahan no? Kung atong iyan nga pag ba nga mas nasakit hinuunta, nga gisakit ta sa mga tao. Pero wag ita nakahuna-huna kung ang ginoo ka, kung kita ka ang atong tiil ba, ato ibutang sa iyang tiil po. Unsa kay batiun sa ginoo diri nato. Pero ngayon diri sa verse 18, ang kalibutan lagi, nag lagi na nimo, naglagot lagi na nimo ang kalibutan nimo because dili tungod nimo, dili tungod nako, na dili tunod tungod nato, kundi tungod sa ginoo. Because God muingon magid siya tungod sa yang gugma diri nato gyud dili gid niya itolerate ang sala ang sala kung imo na ingnon sa kamatuoran masuko gid na kung ang guapo ingnon ni mo guapo di, di man siguro na masuko no <laughs> di di masuko no pero kung imong ingnon nga medyo di guapo or kanang naay hugaw or naay kay bating batasan or dili gid na maayo imong gibuhat nya nalipay man ka sa pagbuhat So nahitabo, instead nga malipay unta sila, kaya nakoreksyonan sila, pero hate man nila. Love man nila ang kalibutan, hate man nila ang kamatuuran. Kita, Kristohanon ta, naay mga warning diri, nga giingon diri, warning for Christians. Dapat, nga ang kalibutan, number one, nga ang kalibutan hates you. Never good ang kalibutan nga mohapuhap nimo, muhatag og comfort nimo basa na ka Kristo. Sa dihang mutawag ang Ginoo ...dari nato nga apting simbaron, magbasa ta sa pulong sa Ginoo every morning, pero nganong dili lagi ka mo basa? Because ang kalibutan is grabe kay ang dragging sa kalibutan ...dari nato. Kay sa una dili ka threat sa kalibutan because you belong we belong sa kalibutan. Pero sa dihang na Christian na ka, sa dihang naa na kay Kristo sa imong kinabuhi, ang kalibutan na nimo because imong gidawat si Kristo sa imong kinabuhi. Nga niingon si Kristo, dire gihate kanila because nako. Nga naman, giingon dire sa verse 19, if you were of the world, the world would love his own. But because Ye are not of the world, because na anak kay Kristo sa imong kinabuhi. Imo nagidawat si Kristo as your personal Lord and Savior, but I have chosen you. Nigano, ang hari sa tanang hari, ang ginoo sa tanang ginoo, nag ni mo. Unsod ka blessed anak, na sa ginoo. Out of the world, therefore, I conclude the world. Hated you Sadiha so, pero subo palundungan sa mga kristuano no gi warning sa Ginoo daan nga ang kalibutan naglagot lagi na nato pero asa ta mudagan kristuano asa ta mudagan hello is this the world di <laughs> kita hello ikaw ni lord pero sadiha so, manawag ta ang kalibutan may inuun lagi amo Dili lagi ang ginoo mao atong gitawag. Mingon ang kalibutan, hello ako ani, kalibutan ni ay number ko. Ang ginoo akong gipangita di ikaw. Gino'o dire. Therefore, Christians, giwarningan na tadaan nga ang kalibutan nagpungot gyud diri nato. Samot na kung naa ka saka, sa kabubuton sa Ginoo, imong kasing-kasing is to serve God. Siguro, Maybe, tingali. Wa di gi matog ang demonyo dari de nato. Kanitawan na basta mugawas ni sa ilang balay na ay masyiran sa pulong sa ginoo. Na ay gi maluwas, di ni pagawason. Ato ni ikulong sa iyang balay. Ato ni ikulong sa iyang trabaho. Ato ni ipabisi iyang kunahuna sa pagkinabuhi ang kalibutan na. Because, panalangin ka sa kalibutan. panalangin ka because imong i-share ang pulong sa Ginoo. Bisan dili lang mabukay mo baba, makita sa si imong kinabuhi, Kristohanon gini siya. Lahi gyud pamaagi ni siya bisan na gitamay-tamay na siya, gidaw na siya, pero makita gyud si Kristo sa imong kinabuhi. Unsa ka bless ang mga Kristohanon? no? Verse 20, remember the word that I said unto you. The servant is not greater than his Lord. Kaya ang atong Lord gipersecute sa kalibutan, gilansang pa sa kalibutan, giluwaan pa sa kalibutan, gidakol pa sa kalibutan, kita na mahinoon dili. Nga atong Lord maoy gibuhat sa kalibutan niya. If they have persecuted me, uh, they will also persecute you. If they have keep my saying, they will keep yours also. So bantay-bantay ta. Warning sa mga Christian, ang kalibutan nasuko gid diri nato. Why? Ngaanong nasuko man sila? Because nasuko na sila daan sa atong master, sa atong Lord na to nga si Kristo. Kaduha, wala na ta na belong sa kalibutan. Sunod ilang gi-reject ang pulong sa Ginoo. Kaya nga naman hapdos kay ang pulong sa Ginoo. Nalipay na mianis sa pagbuhat og sala. Ano magbutbuot pagid ka ano imo pagigot Mo nakakuha no nga tagitambalan nanta ng para maayo pero di sila musugot tambalan because na enjoy na sila sa ilang sakit. Ang pulong sa Ginoo gi-reject nila. Does not know the Father. Wala sila kaila sa Diyos Amahan because wala sila ni dool kang Kristo nga mao ang dalan ug ang kamatuoran kay sakit ang kamatuoran ang dalan padulong sa Ginoo dili sa yun kay naay demonyo naayawa jud nga mobabag and then na expose na ang sala sa dihang namatay si Kristo na lubong na banhaw wala na lipay ang dark forces because na expose na God, ang sala. Kabaw mo nga nung namatay si Kristo na lubong ug nabanhaw because tungod sa inyong mga sala. Mga tao sa kalibutan, tungod sa sala, na enjoy mo sa sala, naa mo sa kalibutan, wala mo kaila ilas sa amahan because na darken ang inyong mga mata. Pasalamat ta sa Ginoo nga giingon niya diri sa dihang nakita taniya na ay kahayag na punta diri nato unsa kanindot nga gihulbot diha niya, niya sa dark nakit para kita mahimot ang kahayag atong dalon ang kahayag ni Kristo para madanag dito sa mga mga katauhan verse 21 but all these things will they do unto you para nga naman for my name's sake wa ka gipersecute sa kalibutan tungod sa imong pagkausab tungod naa na kay Kristo sa imong ginabuhi Di tungod sa imong kangilngig, di tungod sa imong kadato, kapubre o unsa ka ni but nimo, bat pinaagi ni Kristo nga imong manluluwas, nga atong manluluwas, nga atong gipapuyo sa atong kinabuhi. Gingon diri, tiwaso ako, because they know not him that sent me. Pasalamat ta, nga nakaila na ta sa Ginoo, gihulbot ta sa kalibutan. So warning sa mga Christians, the world hates you. Ayaw gid sa kalibutan sa diyan magproblema ka. Ayaw gid sa kalibutan kung i-persecute kanila. If I cannot beat them, I'll join them. <laughs> Ayaw na. Di ta ka pilde gyud. Subo pa lang mga di ta ka pilde sa kalibutan. Di ta ka pilde. Pero naa man tay Kristo sa atong kinabuhi. Sa ilang pananaw pildi si Kristo kay namatay siya pero bisan sa kamatayon daog nakadaog si Kristo nga bisan sa kapildihon para sa ilang unahuna -una. pero pinaagi sa kamatayon diha di ang victory pasalamat ta nga naatay ginoo nga makabuhat sa mga imposible nga butang ikaduha warning for Christians the world love his own wakit siya na higugma nato Bisan pa sa katong mga tao nga nabilong sa kalibutan, wala siya na higugma. Nila. Ang, because ang tinudanay nga na higugma na to, walay lain ang ra yun. Iyang ipadalay ang anak, ni suffer, ni hatag sa iyang kinabuhi, kay because he loves you very, very much. Verse 19, balik ko na to, If you were of the world, the world would love his own because ye are, of, ye are not of the world, but I have chosen you out of the world, therefore the world hated you. Verse 22, If I had not come and spoken unto them, they had not had sin, but now they have no cloak for their sins. Sa dihang naabot si Kristo, naklaro na, na yun ang sala He that hated me hated my father also. If I have not done among them the works which none other man did, they had not had seen. But now have they both seen and hated both me and my father, because the world loved his own. walatagi biyaan sa ginoo ba nga comfortless because the world love is own o ang world naghate diri nato wala taniya niya gibilin nga comfortless na ay encouragement di ang ginoo sa verse 25 but this kami to pass ayo ka balaka dili ni forever kay ka makadiyot na ta ning kalibutan na 60 years old 70 years old 80 years old paits na kayo na pero mas nindot yun, know, 125 years old, unsa na ka na porma na, no? Mura na si Rung Papil. <laughs> Pero nakuha na to ba? But this came to pass. Kaya itong kinabuhi diri, may susama sa Osaka vapor, that it came to pass ragid siya itong kinabuhi. Mana, give it to Jesus that, ah, uh, but this came to pass, that the word might be fulfilled, that it is written in their law. Kani, they hated me without a cause. Akong rason sa pag ani sa kalibutan, ipakita akong gugma, para ma-rescue mo diya sa sala, pero gikalagutan na hinuon. Kung mo naunaon ba, nga nag-alaga, kagbitin, ni mong law, sa si mong bitin, e ni kadako, sa mong bitin, tukbon ka. Muna ang hitabo sa ginoo ba, nga gipangga ta sa ginoo, gitagaan ta sa iyong anak, nga maoy nag ta diri nato naghimo nato naghatag sa yang gugma nga dili ka nato sa tong kinabuhi pero ato gyapon siya gitukob ato gyapon siyang gibitray sa tong kinabuhi kisuhanon nagwarning na gid ang nato ayaw lagi higugma ang kalibutan because nahigugma ang Ginoo dire nato i hope dili ta ni sa verse 25 nga maglagot na hinuon ta sa Ginoo nga way rason. Unsa nga rason? lab kay kuniya gud mo na naglagot ko. Perminti man gud kuniya bunalan, nganong bunalan man ka because love man ka sa Ginoo. Lord, ay na lang kay gugmaa, please. <laughs> Verse 36, but when the comforter is come, pasalamat ah, nga naay comforter gud nga mopabilin diri nato bisan pa makasala ta. Ngadili dili makapahimaya sa ginoo atong gibuhat pero ang comforter mo guide gyapon diri nato. Masubo gyapon siya. Whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth, dili lay na Spirit, but the Spirit of truth, which proceeded from the Father, He shall testify of me. Pasalamat ang agiyahan to sa Holy Spirit, nga nagpamatuod yun diha kang Kristo. Uy, Brad, di lagi makita si Kristo sa imong kinabuhi lagi. pasin spirit of lie ni eh, mo ha. Dili na spirit of truth because unsa ta kagamhanan kano nga atong ma deny ang Holy Spirit sa atong kinabuhi ba? Kung hapsay pagay atong pagbuhat og sala, malipay pa sa pagbuhat og sala agoy. Basin wala pa ang spirit of truth diha nimo. Basin dili pagyud ka Kristohanon because you love the world kaysa sa Ginoo. Kay mo testify gyud ang Holy Spirit diri nato. Verse 27, and ye also shall bear witness. Ang Holy Spirit gingon pa nga sama sa usa ka fire siya. Kay ko ang fire atong kung mo ang fire. Asa may tabo mapaso jud da ang fire dili gid siya pwede or ang light dili gid siya pwede ibutang sa ubos ang fire mukata gid na makita gid na ang fire ang holy spirit ang spirit of truth mo bear gid siya witness gid mo share gid siya sa pulong sa Ginoo because ye been ye have been with me from the beginning nga atong pag-share sa pulong sa ino, sama sa usa ka kandila ba? Nagsiga ito ah, di pwede atong dagkutan ng uban niya, mapawang ito ah. So, sama sa kandila, pwede na ito pasigaan ng uban nga nagngit-ngit o napalong, di gid pwede mapawang ito ah. So, magkadaghan ang siga. Magkadaghan, di ta magkapawang. Sama unta inana ba ang atong pag-share sa pulong sa ginoo. So, sa dahil nakashare na ka, okay na na. Pwede na kumapawang siya na po ang musiga. Dili, dapat managhanta. Spirit of truth, mo speak siya sa kamatuuran because he is from the Father nga magpamatuod. Diya kang Kristo. unya magbear witness siya. Muna Kristohan nun, warning, di nato. The world hates you and love his own but encourage to sa ginoo ayaw kahadlo ka na. Kay naa ako ninyo, wala mo nag-inusara. Na ay comforter ng akong gihatag diha ninyo. Pasalamat ta nga naa na gyud ang Holy Spirit diri nato nga may mo witness ba. Unya dili pa siya mo biya pa Sa diha makasala ta, mo lang siya. Mangayo tag pasaylo sa Ginoo, mo ta sa atong sala, dili ta magbalik-balik sa atong sala malipay gid ang na kay tungod ang Holy Spirit sa dihang magbasa ta sa pulong sa Ginoo na asay makuot na asay pa remember da nato para mahimot ang witness kang Kristo. Let's pray, Heavenly Father. Salamat, Lord, sa gabi on. Salamat sa imong warning, Lord, nga ikaw, Giyod, ang tinudanay, na, nga nahigugma, dari ka namo, Lord. Salamat sa Holy Spirit, nga mong gihatag, dari ka namo. nga mo bear, dari ka namo, o oh, witness, ginoo. Kamahin kaming panalangin sa mong pamilya, o sa mong simbahan, Ginoo, sa komunidad. Salamat kayo, ka, Lord, sa imo pulong. Na always maghata o comfort, gidalay ka namo. O we pray, Lord God, nga karong gabi o amo po dianda mong kasing-kasing guna sa pagdawat sa imo pulong. Ikaw po ni Pastor. Wisdom and strength, Lord God, sa pagwali. Dungi gimaya mo dawatan, among ibalik, ang ibalik, dakanin mo sa ngayon, Kis Jesus, ng bugto manluwas. Amen.